problema, bay? Unsa problema, bay? Unsa problema, bay? Hadlok ako damgo bay. Unsa damgo nimo? Bayad dugo na ko. Pahit magigapink, magiging ko nimo. Ay, di ba niya ako kita man eh. Oh! What's up guys? Thank you guys sa inyong pagsuporta sa ako sa 1 year sa akong vlog kung sa akong pagsunod sa FB nyo din mag-suporta gatagan yung 10k likes. Muna thank you kayo. Advance Merry Christmas. Ang mga vlog boring kayo. Wow. Kana makakita ka ni Jesus Christ. Sir, pwede ko na mo sir batuan. Nag-vlog ko oy. Pila ka minutes, miss? Less lang sa 18 minutes. Ah, okay na, miss. Makawat, manggana, maybe forever. 18 minutes maka. 8 ka rice, 8 pieces chicken, at pagkat-price yung pagkat-rice na. Oy, kuya. Kung pwede pa daw mag-order. Sa'yo yung order. Kanang forever daw. Lower ba? Lower? Lower? Higher? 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 Grabe naman dyan yung ka-healthy living akong amigo eh. Pak, sagbot mo tanan. Are you a kanding bro? So atong niaging adlaw mga brad no, kay akong gilad si Jomi nga okay ra ang Red Bull. So ako siya gipainom og tulo ka Red Bull. So ingani siya ka hyper no. Perfect, ang ganda. Gusto ko to. Wouldn't it be nice if we were older? Then we wouldn't have to wait so long. And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? Mga on kay mo ganan dapat moingon jud mo nga lamig gyud siya kay basig naay chance mga mong libre sila. Nami ay. Nami ang bruto. Grabe nami kayo. Karong adlaw mga brad kay mo sakit ang sakinan. Wow! Let's go. Silog Meals, sex, Silog Meals. Bay, naon ta bay. Bay. What's up guys? Ang sunod yung nga makita kay out of the blue lang kayo. Nya intense og kayo. Dili na gid makita ang tinod lang ang relasyon. Uy, okay ra ka eh. Naon sa bitaw ka? Napuling ko eh. Napuling for you. Vain? Super vain! Saan ako putang liya? Saan? Shake well before using. Nya Jom, tugan na gyud ka. Sumayam ganan may bod. Daghan magyud nangutan na Jom ba? Na? About sa unsa ka ba? Bayad ka dili. Siyempre na ako, bayad ko. Sulat tabi. Kung nataw man ka, hindi ikaw may bayad. Kaya kakwalan ka, sulat lagi, sulat. Mga brad, inom tagya ko brad kay di ba kung may inom tagya ko everyday okay. Pero ngano di man may okay. Am I not enough? I see you beside me. It's only a dream. Tupuyang mo ayo rin ako. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganan mo sa video, subscribe kung ganan pag imong video. Ang shoutout ko ng adlaw kay kang Angelo Papaya. Nya tungod kay 10k likes sa mata sa FB no. Nahibuhaton si Jomix Ramsey. Mag-kiss sila. Ready na ka ba eh? Ready na? 1, 2, 3, go! Oh, isa pa! Ayun ka! La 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 la. Kanunay tang maguban apan kilig-kilig lang. La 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 la. Kumuna tag video guys. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap.